Sa tama daan bagong kilaw. Mm. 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 Mga kasumsuman, mag-triog mixing kinilaw ta. Kailan sotso naman? Tara! Yes, mga kasumsuman! Siya tagamay, alidiribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Siya tagamay, alidiribay, ay kabalaka, patsilrat sabay. Ay sabay sa mga tao ay kahibalo sa asong makaubo din sila. Kaila katong bato, kanabay mga tutas bukid kay uari pisikado daganong hihikit ay kabala kakitang luha magkatawa sa riging na sunatawa tay problema ay kabala kakitang tanan magkatawa sa riging na sunatawa tay problema bay. Hello kasumsuman, magkilaw ta. Manang process sa atong kinilaw. Ya, parisa na tong tuba. Tara. Tuba ka mahal. Kisa sa ti. Sausawan oh. Kani may sausawan. Ako tugay ko. Yurot mo ni mo sa kasyat. Bahala eh. Sa tama daan bagong kilaw. Sakto ra gyud. Kani may lami na pre. Sakto ra kayo ba? Misa pre. Kami sa'yo. Wah. Ayo. Doon, lawan na doon. Na, no. Gusto ka no? So. Ano ba yung lukot na eh? Napas kayo? Boleh ba? Sariwa kayong lukot eh. Tatan niya itong pan. Nasaan sa mga kauban pre? Lagan mga kauban na makot. Kilaw lang sa Minduharon. Pigon man kayo nga kuan man. Na. Karisa. Ni ani lukot pre. Tapos kena ikan kuan samal. So. So. Cuman daghan ang kinilaw ba? Kilaw ta. Daghan kayo ang kinilaw. Pagkis ta kila kay wa tay lutuanan. Tagbahal. Nga 7 days nga bahal. Murag tuba ni sulo ba? Kini may kilaw kay wag yagi kuan, luto. Ebe. Ka, dito kaya. Kansi na pre. Lang eh. Gimana? Wow. Nah. Gak. Satu enggak? Macam tu berapa? Enggak bang. Berkot oh. Lama. Habis sipak kayak bre. Baan ni, sepaan ni, tubaan ni. Kau lulu Suka kau. Mahal namin nabilin. Oh. Kung kayo. Daw?
Kaya pa ka ni. Oh, walop. Na. Sangyop. Sanggyo ba? Ang tama na ko rin. Satan sa tuba. Ngasam-suman. Ngasam-suman, oh. Ito yung tuba. Mahal. Kaya naman. Dito na tama ngasam-suman. Katig lamig agad siya.